Gabayaw, Lord God, sa mga kamot, sa pagdaig, diha kanimo, Diyos. Amo itugyan, Lord God, ang tibok na mga kinabuhi nga to kanimo, God. Walay sama, diha sa mundo, Diyos. Diyos, niya ako nagadto sa imo, tiilan ng
dapit sa yuta sa langit nga among nailhan kundi ikaw lamang, Jesus. Nakaila kami sa imong ngalan. Hallelujah, Lord. Salamat, Lord God, nga imo kaming gigugma ug amo ikaw gidawat ingon nga mao among Savior manluluwas. Lord God, amo ikaw gitugutan, Lord God, nga naa kay fully access sa among kinabuhi. Lord God, sa dihang niingon ikaw, Lord, nga natapos na ang imong gibuhat dito sa krus. Ug nagisi ang tabi, Lord God, ug wala na gap between God, between you and us. Na kami access diha sa imong presence. Lord God, ug amo ikang tugutan na usab nga mag-access, fully access sa mong kinabuhi. Nga ikaw, O Diyos, magdumala sa tibok na mga kinabuhi. O makita, Lord God, mo shine ang imong himaya sa matag usa ka namo, O Diyos. Mo shine ang imong himaya sa imong mga katawan, O God. Ug ang mga mata nga nagalantaw ka namo, O Diyos, mahimaya, Lord God. Ug ang imong ngalan mo'y mabayaw. Ang imong ngalan, Jesus, ang mabayaw dinhi nga dapit. Hallelujah, Lord. You are worthy, worthy. Wala na lain nga ngalan nga takos nga pagkabayawon, kundi ang imong ngalan lamang, Jesus. Kanimo lamang, O Diyos, ang dungog, ang himaya. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Maglingkod ang tanan. Okay. May hapon sa tanan. Salamat sa Ginoo nga ako na pong turno no nga makakuanta sa mayong balita no, maka-share ta. Privilege kay nako nga makabarog diri gyud no nga salamat sa mga pastors nga na assignan ko every last week sa last Sunday sa month. Una, salamat ko sa tanan no, sa mga panghitabo no, wala og naa no. Salamat ko sa tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi no, sa mga paalantuson no, mga problema no, nga atong na sinati no, sa karong buwan sa Abril no, kay hapit na mahuman magmayo na sad ta no, dali ra kay panahon no, manang grasya sa Ginoo nga makita nako nga no intact no nga nag walay lain nga atong ang purpose sa atong kinabuhi mao ang ibayaw no atong pasidunggan atong Ginoo no. Una salamat gid sa tanan na atong naabot sa mga pahitabo sa tanan nga anaa gyud Ginoo
naghatag ka nato proteksyon sa matag adlaw. So di pa ta magsugod, di pa ako magsugod atong idoko atong mga ulo, magampo ta. Hallelujah. Laming kamahanan ng Ginoo, Lord. Salamat, Lord, sa kahaponon, Lord, nga sa among na experience, Lord, nga maayor ang tanan, Lord, sa grasya, Lord, sa physical, sa spiritual, Lord, sa tanan, Lord, nga mga panghitabo sa mga kinabuhi, Lord, nga among i-offer tanan, Lord. Ug unsa man, Lord, ang mga among mga umaabot, Lord, nga mga palantuson, umaabot, Lord, nga makadaugan, Lord, amo ka nang gi-offer tanan, Lord, amo ka nang gitugyan diha kanimo, Lord. Lord, bisan pa man, Lord, sa among pagsugod, Lord, o sa among pagtiwas, paghuman, sa among service karon, Lord. Walay lain, Lord, nga among ibayaw, Lord. Walay lain among pasidunggan. Walay lain among ipataas, Lord, kundi ang imong ngalan lamang. Lord, salamat sa tanan, sa among kinabuhi, Lord, sa matagkalag nga nadiri, sa naminaw, sa masilingan, Lord, sa akong kilid, Lord, sa akong atubangan, o sa online, Lord, nga mutanaw sa recording. Lord, salamat sa tanan, Lord. Imuha lamang tanang grasya, Lord, tanang pasidungog, Lord. In Jesus' name, amen. Karong hapuna, no, magisgot taog. Siguro nindot kayo, adunay siguro tagsa-tagsa ka nato, no, adunay mga hero sa atong kinabuhi. No, siguro mga kabatanunan, no, mga ilang mga heroes, daghan silang mga heroes nga nahibawan, no? Siguro bisan ako, no, aduna tay mga gipang tan-aw, no, mga movies, no, sa Marvel movies or unsa, no, nga mga karakter, no, about heroes. No, pero tingali ang uban ingon, no, nga ang atong mga modern hero kay siguro atong mga parents, no? Tingali sa mga estudyante, no, nga ilang giila gyud bisan kinsa, no, ito giila atong parents nga moy atong moderno nga mga hero sa atong kinabuhi, no, nga moy naghatag nato kinabuhi, no, naghatag og edukasyon, no, nga siguro sa matag adlaw struggle gaya atong parents, no, sa adlaw-adlaw nga kikinahanglan, no, sa atong pagmata, no. Siguro privilege kayo sa mga anak nga inandaman na, no, sa ilang pag-eskwela, adunay mga baon, no, kanang mga pagkaon, no, nga gi-preparar na sa ilang mga ginikanan, no. Sa akong ma-observe sa una, no, kay busy kay ito sa mama, no. Siguro akong mahinumduman among katabang sa una nga may magpreparar na mo sa among pag-eskwela, no? Sa among mga sa buhatonon sa matag buntag. Ug siguro ang uban mingon ang ilang hero karon, mga modern hero, mga teachers, no? Kay siguro mao sila nagpapasar nila, no? Ug ingon man naghatag og knowledge, no? Dako kay kahimuan, no, ang atong mga teachers karon nga mo'y nagpalambo sa atong intelihente or intellectual nga bahin sa atong kinabuhi. O gingon man ang uban siguro mga healthcare workers, no, nga ila pong gi-describe, ila pong gitagaan og pasidungog, no, ang mga healthcare workers nato siguro sa panahon sa pandemic, no, nga dili lalim gyud ang ipang-agian niadtong panahon na nga globally, no, nga tibuok kalibutan gyud nagka-experience og ingon ato nga mo'y naghatag, no, physical nga health nga aspeto sa atong kinabuhi. O siguro ang uban miingon nga mga pastors, no, mga deacons, mga leaders, no, mga pastors nga naghatag nato og maayo og nindot, no, nga word of God, no, nga mo'y hatag ka nato og lig-on nga relasyon ngadto sa Ginoo. O siguro ang mga uban miingon og mga armed personnel, no, ang naa sa military or PNP or sa kadagatan, no, nga naghatag og peace and order. O siguro ang uban miingon nga mga OFW, no, kasi may mga ginikanan o mga igsoon nga mga overseas Filipino workers, no, nga dako kay kaayuhan, no, sa atong in terms sa atong ekonomiya, no,
no nga naghatag og mga remittance, no may naghatag og dako nga impact sa atong GDP or gross domestic product, no. Orang uban mingon nga siguro mga abogado, no, mo apoy ilang gi-describe as hero nga may mutabang, no, mo sa siguro sa mga kaso nga ilang gigunitan. Ubisan pa man, no, sa mga nagkalain-lain nga mga advokasya, no, na may mga tao nga mga philanthropist, no, nagbuhat og mga foundation, nagbuhat og naglain-lain nga advokasya, no, nagkalain-lain nga mga tabang sa mga tao nga nanginanglan, no. Ang atong topic karon ang kinabuhi sa usa ka tawo nga napili, no, isip usa sa pito nga mo'y mutabang sa mga apostoles, no. Siguro makabantay mo sa akong sharing, no. Muna ganahan ko nga mo share og kinabuhi ba, no, sa Biblia, ano nga nindot magod maka-inspire nato, makahatag ang ilang mga pagtulunan, no, may makapaglig-on po nato, no. Mura po tag kung sa pa naagian po nato, no, ang ilang mga naagian sa pila na katuig nga nalabay. Kumana nga mo gina akong encourage sa akong preaching, ganahan ko nga adunay tay mga makutlo ba sa mga tao nga nasa Biblia, no, nga atong panaminan, atong maikinabuhi sa unsay makutlo nato sa ilang kinabuhi. Muna ang atong hisgutan karon mo ang kinabuhi ni Stephen or Stephen, no? Atong basahon diha sa buhat anata magsugod sa chapter 6 verse 1 to 7 nga diin atong masayran og nganong nagneed, no, nanghinanglan ang mga apostoles o mga helper o mananabang, no? Atong masuta diri, atong mahibaw-an, no, nganong need magyud nila, no, kay 12 naman to sila kabuok. Si Judas, kisa may nag-ilis ni Judas, Matias, na nga nganong 12 na sila kabuok, ubay-ubay na sila, nag-need gyapon sila, no, og mga helper, no, para sa tuwa ba dire natay pastors, no, natay mga cleaners, no, natay tig-arrange, no, daghan kayo kinahanglan ang usa ka church, no, daghan tag ministry sa music, no, mao na atong i-depict, atong relate, no, atong kinabuhi karon ug sa ilaha, no, nga kinahanglan na gid magkinahanglan gid silang mga mananabang, magtatabang o mahilper sa ilang mga buluhaton, no, aron manindot gid, no, aron kung maplansada gid tanan ba, no, makita pod sa uban na ang Kristohanon, no, nagtinabangay gid, no, nakita ang ilang ilang genuine nga pagtinabangay sa matag usa, no. Muna magsugod ta sa verse 1 mga buhat, chapter 6 verse 1 to 7. Sa verse 1, wala madugay samtang nag-anam og kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga Hudiyo og mga Hudiyo nga Grigo nga pinulungan. Ang mga Hudiyo nga Grigo ang pinulungan miingon nga ang ilang mga biyuda wala kahatagi sa ilang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod. Mao ni number 1 gid nila nga ano nga need or nga problema or inana nga naimutabang nila sa aspeto sa paghatag or pag-take care sa ilang mga widow, no. Mao ilang number 1 nga rason nganong nanghinanglan sila, no, o helper, no? Naghinanglan sila og mga madasigon, no, nga ma-helper nga mutabang nila, no. Muna kining panahon na god perti nang daghana ang mga sumusunod sa apostoles. Nganong ni daghan, no, kung ato mabasa sa buhat 1, 2, 3 siguro 4 makita nato, no, nga
sa chapter 1, no, ni kunsad na ang Espiritu Santo nga may gisaan ni Ginoong Hesus, no. Dito na establish sa mga apostoles, no, nga kuha na nga ang ilang ministry sa pag-ayo, no, daghan na kayo silang mga milagro nga nabuhat, no. Gani atong bakol, no, nga diha sa kawan ni Solomon, no, sa mga tao nga nayawaan, daghan na kayo. Yang mga tao pod kay milagro lagi, daghan na kay nisunod, no, daghan na mga followers, gani 5,000 dayon ni sunod dayon tong panahona. Mo na nga tungod sa kadaghan na sa mga tao nga nisunod sa mga apostoles, mo pod ni na kuha na pod na adan na pun-an na pod ang ilang responsibility. Mo na nga tungod niini, no, mo to nagkuhan sila, nagngita sila nga mutabang, no. O kini pong panahona pod tungod sa grabe kadasig ang mga tao, no? Nakita nila nga kanang ang apostoles nagkuha na nanay mga milagro nga nabuhat, no, nga sila pod mismo, no, ang ilang pagkamanghinatagon, no, di ba, kindness or pagkamanghinatagon, fruit of the Holy Spirit man na siya, no. Wala nakuan po sila, na kabig pod, no, ang ilang pagka generosity, no. Mo na nga atong mabasa diha sa Buhat chapter 2 verse 44 to 45, no. Akong basahon diri sa 44. Mo ni nitabo. Ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa ilang panagkauban ug ang mga kabtangan, no, sa matag usa kanila kig-ambitan nilang tanan. Nakita nato diri, no, nga na-establish na pod ang ilang pagka-kindness, ilang pagka-generosity, no, ilang pagkamanghinatagon. Sa verse 45, o gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa gikinahanglan sa usag-usa, no? Wala makakuha na to nga nagkuha na gid sila sa usag-usa, nag sharing, ha? Nagkinuanay na, naghinatagay, nag-inambitay na unsa may ilang unsay naa i-share sa uban, no? Wala sa padayon ta sa verse 2. Moto busa gitigom sa 12 ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan. Dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa pag-apod-apod sa inadlong panginahanglan kaysa pagwali sa pulong sa Dios, no? Wala ang main kuan gid, ang main purpose, no, main buluhaton sa apostoles is to share gid the word of God. Pagwali sa kutob sa ilang maabot, no? Pinaspasay, no? Pinaspasay. Kay nganong pinaspasay? Kay kini ngo panahon na pod nag-start na pod ang pagpanglutos, no? Dagan katong bakol nga sa verse chapter 2, ang bakol nga naayo nakitaan sa mga pangulong pare na marites na pod nga mao na kanang naay nag-preach, no, sa word of God, no, through ni Jesus Christ. Mo na alarma na pod tong mga pangulong pare nga gustong mudakop na pod, no, sa mga apostoles. Mo ning dapita nga need gyud nila nga mangayo or mo mangita og helper aron nga ang ilang mga main nga goal or main nga buluhaton dili sila mabalda, no. Mo na mo ning dapita nga kana kinahanglan na gyud sila nga mangita og katabang. Sa verse 3, busa mga igsoon, pagpili kamo 7 ka tawo gikan kaninyo nga kasaligan, no, puno sa Espiritu Santo ug sa kaalam ug amo silang tugyanan nining buluhatuna. Wala mo na yung mga kriteria nga ilang gipangita, no, nga kasaligan,
no? Puno sa Espiritu Santo ug importante na kaalam. Sa verse 4, niining pagiha makagahin kami sa tibuok namong panahon sa pagampo o sa pagwali. Mo to kuan gid ngamin kuan nila no nga ma-focus gid sila sa buluhaton sa Ginoo sa ni Ginoong Hesus nga mo'y ilang gitahasan sila no. Muna din napita na nanadjod na designation no, designation sa mga rules no. Ug atong ikuan sa atong dire no mga atong mga ministry sa matag usa no nga ilang gi-designate no, na mga grupo-grupo nga mo'y mag-handle sa matag ministry. Pero sa in general no kuan gyapon kanang trabaho sila harmoniously gid no para harmoniously gyapon og naay passion no sa atong assign nga may ministry man kinahanglan ginato nga matag usa kung nati assign nga kuan di kita makalimot no ato ging paningkamutan no nga kanang kuan na ato ging tagaan og higayon no nga maka kuanta maka hatag ta og kuan input or output no sa atong mga assigned topics or assigned nga mga ministry no? Ug sa verse 5 ang tibuok pundok nahimuot padayon ta no sa verse 5 ang tibuok pundok nahimuot sa sugyot sa mga apostoles no tilipayan na sa mga tao kay no na in order no nindot gid paminaw no usa ka church no nga kanang kuan nagi order ba no nagi say kanang sana peace and order nagi kanang lagda ba sa matag policy or sa kanang matag usa no para sa for example sa akong trabaho no adto nagi polisiya nga mao gini say i-report nimo for example mubasa ko example lang mubasa ko urinalysis or fecalysis lisod man sa gayog lilain ni og kanang unsay ngaran ng policy or lilain mi og resulta no may buong yung doktor asam ni gikan ning resultaha no mo na nagi mi kagalingon na tambanan aron nga ma-uniform gid no aron kanang dili mahibong ang doktor nganong ningunani ang resulta no kay sa matag kuan matag kanang hospital although same lang or may gamay diferensya pero mao ra gid no kay naman ay say kuan gid naman ay tambanan or policy gid ang matag usa. Padayon ta busa gipili nila si Esteban no or Stephen nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo og si Felipe ikaduha ikatulo si Procuro ikaupat si Nicanor ikalima si Timon ikaunom si Parmenas ikapito si Nicolas nga taga Antioquia nga nakabig ngadto sa pagkahudiyo no? Maning mga ngalan sa ilang napili no? Mana focus lang ta sa kinabuhi ni Esteban or Stephen sa verse 6 unya ilang gidala sila ngadto sa mga apostoles og ang mga apostoles nagampo og nagpandong kanila sa ilang makamot no? Tantiging mga pagampo gid no blessings nga mana no? Before sa mga ministry or sa atong mga gibuhaton no mahiging naging mga pagampo kanunay. Sa verse 7 busa mipadayon pagkailap ang pulong sa Dios ang mga tinun-an dito sa Jerusalem nag-anam kadaghan ug daghan kaayong mga pari nga midawat sa pagtuo no kung atong masayran inanira ka dili man gid bisan basahon nato ang Biblia dili kayo daghan og detalye ang kinabuhi ni Esteban no kanang naray siguro sa chapter 6 or 7 ra gid mabasa nimo yang tibuok nga sa pagsuwat ni Lucas no imong makita dito ang inana ra simple yet
grabe ka dakog impact no ang kani nga tawhana. Kung atong basahon, grabe ang yang impact sa tibuok ba. As Christians, grabe siya nga namuhat. Grabe siya nga gihatagan og grabe ang Holy Spirit nga anaa kaniya, no? Bisan inani ka simple lang mubo nga kinabuhi, no? Dali ra nga gisaysay sa Biblia pero grabe impact no sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhing Kristohanon. No? Karon ato namang nasayran no nganong nagneed og mga helper ang mga apostoles. Number 1, siguro kay bawat nasulti na ganina, aron maka-focus sila sa pagwali sa mayong balita sa daghang mga tao, no? Ug aron dili sila malangay pod. Ikaduha, kay nagsugod na pod ato persecution. Tayo kayo. Diha dayon. Kuan na dayon. Lotos na dayon. O pagit kabuylo ang mga apostoles, diha na dayon ang persecution sa mga pagpangulong pari nga maoy naghindir, no? Nagbabag sa ilang mabuluhaton. Napili si Stephen sa 7 ka helper, no? Atong hisgutan og karon atong hisgutan og atong pamalandungan, no? Ang iyang pagkatao. Og ato kining iset, no? As an example, no? Nga atong may bawaan karon nga siguro atong makatunan karon, no? Ang iyang kinabuhi, ang iyang pagkatao, ang iyang karakter, no unsa siya nga pagka helper, no, sa mga apostoles. O ang atong title karon, Be Like Stephen, no? O ang atong isaysay ang kinabuhi ni Stephen, naghantag mga values, so mga na karakter, no, yang pagkasiya, no, nga atong makatunan diha kaniya. Number 1 is siguro atong mabasa diha sa chapter 6, no, nga full naglantaw o nagsisgot diha og full of wisdom, no? Number 1 is full of wisdom. Puno sa kaalam, no? Nga bisan tungod sa iyang pagka-maalamon, dili lang knowledgeable kundi naay wisdom, no? Naay practice, naay gibuhat ba? Naay kanang sana pagpakita, no? Nga unsa iyang nakatunan, no? Mana importante sa usa ka Kristohano, no, nga unsa atong nakatunan, no? Ato ging show off, no? Ipakita nato unsa gid, no, ang usa ka Kristohanon nga mana musidlak sa atong mga silingan, no? Bisan sa atong mga igsuon, sa atong peer group or sa atong eskwelahan, no? Sa atong trabahoan, sa atong silingan or sa atong community, sa atong barangay, no? O sa tibuok Lapu-Lapu, no? Nga atong mapakita nga ma-recognize ba, no? Recognize, no, nga Kristohanon ginintawana, ano ba? No, nagitatak nga kuan na ma-identify, no, nga kanang usa ta ka Kristohanon. Muna atong kung atong basahon ang tibok chapter 7, 1 to 53, atong mabasa diha ang mga kaagi, no? Kaagi gikan ni Abraham, gikan ni Jacob, no? Mga ilang mga naagian pod, ilang mga kanang kasinatian, no? Isip Kristohanon ni Abraham, ni Jacob, ni Joseph, no, na diha, ni Moises, ni Aaron, ni David, Solomon. Apan, no, bisan pa man sa pagkuan ni pasabot, no, pag-share, no, nga bold kayo siya, no, maisugon kayo nga ni share si Stephen, no, bisan despite sa iyang life threatening, no, nga unsay mahitabo niya, no, pero still, no, iya ging gihatag, no, iya ging bisag unsa nga mga threat, no, nga iyang madawat, pero naagid, no, ang kaisog naagid iyang
kanang kusganon nagid yung mga boldness sa paghatag o pag-share sa pulong sa Ginoo, no? Mana kita tanan, no, hinahinay, no, encourage ta kanunay sa atong isig kauban, no? Isig kay igsuon bisan share sa pulong sa Ginoo, no? Makabuhat kita na, no? Kay unlike sa ilang panahon nga life and death ang ilang giagian, ang ilang na experience, no? Kita karon free ra kita, no? Makakuan ra ta, maka-share ra ta sa atong mga kaigsuonan despite no BIBI aduna magina, no, mga ginagmay nga persecution, no? Pero wala giawhag ginaton kita tanan, no, magdasig atong i-share yun, no, ang pulong sa Ginoo. Wala gisupak yapon siya, no? Ilang mensahe sa Dios. Number 2, no, nga atong nakuhaan, no, katunan, no, sa iyang life ni Stephen mo ang iyang full of Holy Spirit, no? Gikuan gid diri nga unsa siya ka puno sa Espiritu Santo. Unsa siya ka ingon ta, no, siguro kitang tanan kung ato ging panganduyon, no, nga natay Holy Spirit ba, no, nga mo kuan gid sa atong kagalingon mahitabo man siguro na. Wala mo sira imposible, no, og magampo ta nga kuan gid with sincere heart nga pangayoon natong lamdag sa Holy Spirit, no? Naagid siya, no? Naagid na siya. Di siguro mo makawag ang Ginoo kay gani ako mahinumduman ako nga siguro mga 2 years ago siguro tong nagpray ko ni April ako manghod na nasa Korea ba. Anitabo gid ato before mi mo adto sa Danbantayan, nagitukmod sa Holy Spirit nga ampuan siya ba. Kuan iyang ulo, pandungan siya. Di ako sa ubos, nagprepara sila kay mularga, mulakaw nami. Si April tas taas nagtuon. Moto nga inana nako ka feel nga murag kuan gid akong singkasing akong nahuna bitaw. Moto nga bisan hapit nami maglakaw, ako siya giadto sa taas dito sa iyang kwarto. Tok-tok ko moto. April, ampuan ta ka kay murag nagitukmod sa Holy Spirit nga kan. Kay katong time murag ako masipyat ini kahapon at tumutik na sa exam sa Korean language. O daan mo to siya na kuan nga malagi di pod lalim ang kuan Korean language. So, moto ako siyang giampuan mapila to ka minutes gid nga hugot gid nga pagpangayo bitaw nga ang kadaugan nga maangko niya, no? Nga it takes pila to ka minutes sa mga pagkuan gid ako niya nga murag kuan gid, no, nga pagkuan sa Ginoo pangayo gid maayo nga kuan maangko niya ang mao nga pagpasar, no, sa Korean language. O mana, no, dili gid magkawang ang Ginoo, no, nga ang resulta mana perti nang pila to ka days nga result, no, murag napu sila ni take murag 5 or 6 ba to nakapasar. Wala inana, no, nga dako kahimuan gid kita, no, ug natay makitaan nga kuan nga mga tao, no, nga kanang naitukmod sa kuan ba nga Holy Spirit, no, nga ato ging execute ato ging buhaton. Moto napita ako ging na feel, no, nga kanang ang kadaugan na agad, no, bisan pa man sa katong napasi mama, no, nga nagaguroy siya sa kasakit, di siya katulog, no, di gabi pod, no, nga ako giampuan siya, hilak siya, minduhan naghinilakay no, nga naagid ba siguro matag usa ka nato maka feel good ako siya giampuan nga kay di gid siya katog kay epekto lagi to sa katong chemo ba.
Di siya katug bisag usaon niya piyong, di gid siya katug mo to nga mga 8 or 9 sa gabi. O niduol siya nako mo to. Mag-apampo siya nako. Tuod man no, yatagan siya, nakatugid siya itong higayuna. Muna nga, naagid no, ang kuhan sa Holy Spirit, no, naagid nga, nagpamuhat. No, dili na to ignore, naagid siya nga, nang mo hatag, no, mo kuhan na to, mo guide na to, unsa atong buhaton. No? Muna sa, atong isgutan po karon no, ang mga fruit of the Holy Spirit, no? Sige na tag kadungog ani. No? Pila ni kabuok ang fruit of the Holy Spirit? 9. Siguro ba na to makahinumdum makahinumdum bata sa 9. Pero karon atong hisgutan. Ug unsa ni nga mga fruit of the Holy Spirit. Number 1 is love. No? Love is an unselfish love that extends to others and to God. Unselfish, no, unconditional. No, wala kung may kung natay fruit of the Holy Spirit, unconditional, no. May gugma kita, no. Sa atong isikataw, sa labo na sa Ginoo. Number 2 is joy. Gidefine a joy is a deep love and abiding happiness that comes from being in communion with God, even in the midst of difficulty. No? Mga ginang, no? Kinabuhi sa Kristohanon, bisa pag lisod, bisa pag sakit, bisa pag nagpundok or sunod na mga problema, no? Pero abuy Kristohanon malipayon gyapon, no? Inana ka na-establish, no, natay Holy Spirit, no, nga bisan pa man iwakli na nimo mga problema, no? Importante makadaig ta sa Ginoo, no? Bisan sakit pa tiil, bisan naglisod og lakaw, padayon gyapon ta mosimba, no? Bisag dugay ta maabot kay sakit atong mga tuhod, mga lapa-lapa, no? Kanunayon na to, no? Nga wala laing ibayaw dili ang Ginoo. Ikatulo, peace, no? Love, joy. Ikatulo is peace. Peace is a state of inner tranquility and calm, no? Adunay sa Bisayas kalma sa lain Bisaya na, no? Kabantay mo, no? Bisa pag unsay nahitabo, naligsan, naunsa, nahilantan, no? Ang peace of mind, ang peace, no? Ang calmness, no? Ang pagka kalmado, no? Gihatag sa Ginoo tungod sa fruit of the Holy Spirit, no? Muna even amidst turmoil, no? Bisan unsa ka mga kawan dia, gani ako na share, no, sa akong mga problema, nakalit kayo, no, pero naagid ang kalma, ang calmness ng Ginoo nga gihatag. Ikaupat, patience, no, importante gid ang patience. So na patience, pailog, no? Patience is a willingness to wait for God's timing even when things are difficult. No, igo kay kawan ni. Ngano sa latiri wala ko na pili, no? Kay matod pa nila 85,000 mi kabuok kapin nga nang-apply random latiri ra. Pila ra kabuok ang depende lang sa pilay kinahanglanon sa Amerika. Nya karon gamay ra tungod kay ila pang gipagawas tong mga undocumented ba. Mana, pero patience, no? Gatagan ko pailob sa Ginoo nga bisan pa man ni ana, no, nagyapon ang timing sa Ginoo, no? Willingness to wait for God's timing, no? Nagpadayon ko nga mo na nagpailob anay timing ang Ginoo, no? Total wa ta magdali
og naa og wa importante mga lagad ta sa Ginoo. No? Mo na importante nga magkakuyog ta. Mag Jesus Reigns pa ta sa Oktubre. Nana. Di man mo na akong nakatunan gyud no. Nga nana dili nimo i-rush ang mga butang no. Nagi nang timing sa Ginoo no? Kay wa ta kay baw sa iyang plano, wa ta kay baw sa mabutos Ginoo o kanusan ni ihatag niya no? Kanusan niya ikuan nimo ihatag ang maong dako nga kanang imong purpose no, ang imo bang ang imong kadaugan no nga akong gipangayo no? Sa number 5 ikalima, kindness. Mao ni kindness no, opposite sa kindness, greediness no. Mao ni nakatunan sa mga nituo or ni sunod sa mga apostoles no, nga nakatun sila nga bisan si Bernabe ba to no, nga ni share gibaligya iyang katigayunan ug gihatag sa mga pobre no. Posible na nato mabuhat no, posible na dako kay posible na to magustuhan no nga nanagid ang generosity sa atong kinabuhi sa atong kanang mind and soul no, nga muhatag kita no, nga aduna tay grasya nga maabot no, nga mana ma-practice ginato no ang kindness. Kindness is showing compassion and generosity to others. Pero kindness doesn't matter sa financial man no, bisan sa time. Time nga mo attend ka sa inyong core group, sa inyong tagsa-tagsa ka life group no. Mana showing generosity sa pagkuyog nimo sa imong isig ka Kristohanon no? Pag-assist nana mga oras nga mga panahon nga imong gihatag no. Kindness pud na nga imong i-share sa uban. Ug ikaunom, goodness no, moral uprightness and a desire to do what is right. Ug ikapito, faithfulness no, ang pagkamatinud-anon. Being faithful no, being trustworthy and reliable in all things. Siguro na ako'y ma-share nga bisan siguro duha lang ka athletes no, nga nagtuo ta ba nga sa ilang naabot karon grabe day ang ilang mga kasinatian. Siguro ka ilang mo ni Michael Phelps, usa ka Olympian mo, pilan na kabuk gold medal na nakuha no, pero sa iyang pagkabata ano, sa iyang pagkabatanon or sa iyang nadiri as a child no, nakasinati di siya og ADHD no, nga gisulti diri no nga Phelps has first diagnosed with ADHD as a child, and teachers no, even ang teachers niingon nisulti sa parents no nga he never succeed no, giproklama na sa maestra niya nga di ko siya mo succeed no in anything due to his ang hitabo ko ng ADHD is due to his inability to focus. Di siya ka ang iyang focus kuan kanang disable or kanang lack ba niya, and constant fidgeting. Of course, he defied the odds and became the most decorated Olympian athlete ever. Para magdahom no nga inana naabot ni Michael Phelps yang pagka-swimmer no, nga grabe ang dungog, grabe ang achievements, yang success sa swimming no nya no atong makita dai nga naadi siya sa bata pa siya aduna na siya mga bati or nang disappointment or mga disability nga iyang na experience. O ikaduha, siguro kaila mo ni David Beckham no? Si David Beckham usa ka soccer player no?
multi-millionaire nga soccer player, kita gid ko ani niya kung unsa ni siya mupatid. Mupatid, mura nag ang kanang bula ato na napita ba kusog pagid kaayo, no? Pero sa iyang pagkabata di ay in an early childhood naka-experience siya og asthma, no? Hubakon siya, no? Pero wala karon ngilngig kayo nga pagkatao, ngilngig kayo nga pagka athlete, no? Grabe ka bilyonaryo in peso siguro nga pagka athletes nga kanang bisan pa, no? Despite sa mga iyang hindrances sa iyang mga naagian, no? Sa iyang childhood kay di ba usa ka soccer need gid og taas ng hangin, no? Katanaw na nimong football or soccer field pila ka nakabuk basketan iso diya magdagandagan dipinsa pa ka nya tiil ra gamito, no? Pero yala sa iyang nagian, no? Na nakabot niya ang dako nga success sa iyang kinabuhi, no? Number 8 is gentleness, being mild and kind in manner even when facing adversity, no? Mana akong matanawan, ako ma-experience sa atong pastors, so bisan mga problema pero makita na ko ilang pastor nga smiling, no? Gentle kayo. Ako ging di ka mo maka-feel siguro pud mo no, nga magtan-aw na Pastor James, Pastor Marlo, Pastor Eric, Pastora, ni pastor nga layo palandaan murag kuha na kay ilang catching na kay ilang katawo, ilang smile ba? No, makadasigid no sa matag usa nga anata no murag ang ilang smile, no? Welcome gid kayo ba? No? Ito makita nga kanang kuan gid ang ilang genuine nga kanang love nga gipakita sa matag usa. Og ang last no, ay kasiyam, self-control, no? Exercising discipline and restraint in one's thoughts, words and actions, no? Mana dili lang sa buhat tanan sulti usag sa imong ginahuna, no? Arim na magsugod gid sa hunahuna gyud, no? Nga makakuan ka, makabuhat ka og bati, makabuhat ka og kanang dili maayo, no? Manang importante yung self-control nga mapatunan nato, no? Atong makatunan, atong show, mapakita sa uban, no? Nga nagid ang self-control sa matag usa ka nato nga may puy makita sa uban nga naagid ang dili ta dali masuko bisan sa atong pag-reply apil na, no? Bisan sa atong pag-reply so nga dili ta mo cause og kana conflict, cause og arguments, no? Nga kuan ra gid pinahiluna ra gid atong pag-reply, pagsulti, no? Pagbuhat, no, sa mga butang. Mana atong fruit of the Holy Spirit, no? Number 1 is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Gani atong masayran, no, nga si Stephen, siguro nabasa na to sa chapter 6 sa 7 sa ubos nga part, no, nga gibato siya hantod namatay, no? Na tungod sa iyang dakong obedience, no? Gani gi-describe sa Google nga ayang crime mo ra gid ang pag-obey sa Ginoo, no? Mo namatay siya, no? Iyang crime, iyang kaso, o iyang sayop, no? Mora gid ang pag-obey mo hinungdan sa iyang kamatayon, iyang obedience sa Ginoo, no? Mga gibato siya hantod namatay apan, no, sa iyang last breath, no? Mao ginang ikatulo na to siguro nga atong makatunan siya kinabuhi nga full of forgiveness, no?
Gani nagsaulog ta bago lang sa Holy Week, no? No, atong makita, atong masayran, atong naibawan, no, ang sa Ginoong Hesus, no? Nga sa iyang pag sa iyang diya sa krus, no? Iyaging gihatagan tag kapasayloan no, mga tao nga nagbuhat niya na. Maupod si Stephen, no, nga bisan sa iyang last breath, no, nga nakahatag pagyud siya og kapasayloan, no? Sa iyang nasinati nga brutal, no? Ikaw ba stone to death, di ba? No? Grabe ang iyang nagian nga persecution, no, nga dili lalim pod ang iyang nahiyaguman, no, sa iyang kamatayon. Mana mabasa na to sa chapter 6, no, nga chapter 7, chapter 6 nga ni diha, no? Verse 16 nga ningon, unya milhud siya og mituaw, Ginoo ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat, tapos niya isulti kini namatay siya, no? Inana ka kan ba, no, nga dili lalim mo yung nagian, pero na grabe ang iyang kasing-kasing nga mapasayloon, no? Grabe ang iyang na higuman nga kasakit, persecution, sa iyang kamatayon, pero at the last breath sa iyang kinabuhi, no? Nakapasaylo gihapon siya sa mga tao nga nibato kaniya. Grabe ang injustices nga iyang nadawat, no? Gani kung atong basahon diha chapter 7 nga gibuhat-buhatan siya, no? Hamtangan siya dili niya nga sayop or dili niya nga sala, mao nang nainato siya, no? Wala nga siguro atong pamanlandungan ang kinabuhi ni Stephen, no? Nga sa iyang kinabuhi nga dili kayo taas, no? Pila ra ka chapter sa buhat 6 of 7, no? Pero grabe ang atong makuha niya nga mga pagtulunan, no? Daghan tag mga mahibawan nga mo'y mupuno ba sa atong espirituhanon or atong pagkakristohanon, no? Daghan tag mga makuha gani kung atong balikon, no? Full of wisdom, full of Holy Spirit, may katulo, full of forgiveness, no? Nga mana pagdasig sa kanatong tanan, no? Nga siguro atong hinahinay, no? Atong kaugalingon dili mata perpekto na Ginoo nga makaagita og mga conflict, no? Makaagita og mga arguments, bisan unsa nga mga gagmay nga mga kanang ingon ta problema or mga kanang kuan sa atong isikataw, no? Pero importante nga natay kapasayloan gid, no? Ma-practice na to unsang atong makatunan sa Biblia nga kita lagi mo initiate, no? Kita lagi mo initiate sa kanang pagbalik ba. No, kaya ako muna na-experience akong mga iyaan, no, nga inana. Doon ay mga problema, dugay na kay panahon, taas ng panahon, pero still wala gihapon makuan, plancha or wala gihapon kanang close ba. No? Wala isip Kristohana, no? Atong kita ato i-share, no? Bisan natay mga conflict nga atong at least makasulti ta, no? Ngay nani, no, maka-share ta nga sa kinabuhi ini kuan, no? Bisan pa magninato siya, no? Di ba nindot kay paminawon nga maka-ibaw tag usak duha ka tawo nga nay conflict, no? Maka-kwanta ba, maka-advise, maka-share ta sa pulong sa Ginoo nga inani day ang kinabuhi ni Esteban, no? Bisan inani nga nitabo niya pero andam siya nga nakapasaylo sa mga tao nga nakapasakit, injustices nga iyang naangkon, no? Yatong mga tawhana, no? Wana mapagdasig nako, no?
Nga kitang tanan atong makatunan ang atong topic aron og atong kuha at ilabi na ang fruit of the Holy Spirit no, importante kayo nga makuha na to day by day or unsa nga mga circumstances no, makahinumdum ta ba nga uy fruit of the Holy Spirit man din self control no? Uy bisan insakto ra ni akong kuan pamliti diri pero no maka-share ta ba no maka inagmay no, dako na magina siya impact kay showing kindness God dili na mo matter kung thousands or hundreds or tens tanti naka-share ka nakahatag ka ba sa need gid kayo nakinahanglan gid kayo no mana nya wisdom tanti ang wisdom sa Ginoo nga mana kanunay nato pakayoon kaniya kanunay nga magtamod ta inani nga mga service atong giyong makuha gid no bisan 30 to 45 minutes nga pagstorya doon na tayo makatunan no sa mga pastors, life coaches nga mo share no mana importante gid kayo nga aduna tay kung sa kuan pa natin take away no kung sa pista pa unsa na ay bring house no mo na importante gid natin bring house natin mada sa atong kagalingong Pinoyanan no nga unsay atong gihisgutan karong hapuna no umaw ka to ang pulong sa Ginoo magduko ta magampo ta labi nga man nga Ginoo hallelujah Lord salamat Lord sa mensahe Lord nga imong ipaabot lang hapuna Lord bisan pa man Lord sa mga butang Lord nga dili na mo kontrolado Lord pero ana ka Lord nga mohatag niini Lord andam ka Lord nga mo share andam ka Lord nga mutagana Lord sa among mga kinahanglan Lord bisan sa among physical Lord sa mga sakit mga gipamo Lord sa tiil sa hawak sa buko-buko sa ulo sa puson tanan Lord in the name of Jesus Lord ikaw ray mo ayo aning tanan Lord Jesus ikaw ray mo pahamtang Lord sa kayuhan Lord sa order Lord sa matag panahon Lord nga nangayo mi Lord ikaw ray mohatag sa timing Lord ikaw ray mohatag Lord unsa imong gikinahanglan Lord nga ikaw may nahibaw Lord sa unahan Lord ikaw ang Ginoo Lord nga among gilagaran ikaw ang Ginoo ang magipataas pasidunggan sa matag adlaw salamat Lord sa tanan Lord imuhang tanan Lord o gimaya Lord in Jesus name amen.